Sayod kita nga kanunay anaa siya. Maayong adlaw mga igsuon. Ako si Father Gerald Pinay, kasamtangang Principal Treasurer sa Santa Monica Academy. Usa sa mga tunghaan nga ginumala sa Archdiocese of Cebu. Uban kita sa atong pamalandong sa pulong sa Dios. Usa sa mga popular nga istorya sa Biblia ang anaa sa atong ebanghelyo karon. Diin nakita nato ang kahadlok sa mga tinun-an tungod sa pagkakita nila ni Jesus nga naglakaw sa tubig ug sa kusog nga hangin. Ang kahadlok nga pagbati gipaluyuhan sa kasing-kasing nga huyang, sa pagtuo nga gabok ug sa panghuna-huna nga dili nindot ang umaabot. Niining Jubilee Year of Hope, giawhag kita nga magmaisugon nga musagubang sa mga hagit sa pagtuo aron nga kita makita sa Dios nga nagmaulaumon uban kaniya. Kay sayod kita nga kanunay anaa siya. Amen.